Adjong buntag. Good morning. Mga antaning joog pinobre nga pagkaon. Niya. Kamuting gagmay. O tinugkong. Luto ba nga gisabawan? Muna mong pamahaw karon. Sa kabuok nga buwad ang kinuha dito sa ang anak. Ang pinangawa jud ko mga jo nagkuha ra ko. Mga tiguang naman may wa na mo. Buwad dad. Kuda na may pakanan. Dad. Di ba? Nga naman ang mga ginikanan ng mga tiguang na. Ano yung kinuha dito? Ah, Ang kinuha dito. Tapos pila mo ulit. Mayo pa itong muli. Mayo pa. Ada magdahan pa talaga buwan. Tuas Manila man. Oh, asa man na ang buwan to? Wag buwan. Atong dindin. Baw mo uli bas dindin. Pag mo uli sa dindin na ay buwad. Asa to? Tawi-tawi. Ada man niya buwan na Muslim. Di man bite pero itong mga anak ay nangaminjo mag-Muslim. Nang ganina wa. Nainawa. Itong anak katubitong naigirip di bitaw dire. An gitong girip ba? Ako kaya wala na. Kinsa may nagre? Kaputlong ka man po. Na priso bitaw. Namatay mo ganun sa prisuhan. Namatay na aglaki. Sa prisuhan. Pila pa na anak din. Daghan man, 15 man siguro. 15 ka buok. 15 or 14. Iliwat sa ina. Daghan po sila ng human. Nagana. Katong nawa, ang kapanag Muslim, maestra to. Panganay, maestra, ag ikaduha, Navy. Mga rin na sila magtuot. Di ada laman. No. Hinatagan sa kwarta mga anak. Naman siya. Hindi po magpabaya ilang mga anak. Na may hatag. Doon, hamar ron. Manila. Di may trabaho ito nila. Mura kanunay lang na siya na. Lami, nagtrabaho. Na magtrabaho sa na mga Chinese. Paras ka Ricky, badak kag sweldo. Nihawa mas Ricky. Kay namadji malagi pod. Ang ida pang gibadji ang kusinira batos. Yang amo. Ipapauling jing. Dede yung asawa ni Dada Alicia. Alis ya? Di ba nakasawa mo nagdaga? Alicia. Doon. Aw. Si Kuan. Ricky, may itang gisgutan ka doon si Salbatingan. Ricky. Di ba naingan ko nga na as trabahong Ricky.
Ag asawang dundon si nakalimot ako nga tagad ko puzzle. Nakabanan naman paglain. Naas alturas uda. Ag si kuan pod katulad yung asawang dundon naapos altura sayahay naman nun sila. Si. Tung asawang dundon. Ag si dundon nakalisod-lisod bisag dakog sweldo. Kay? Kailan di man. Gabaan po na. Yung mga anak, wag ganin mang suporta. Udah mo ka na. Daghan na dahil. Tulo man isang anak. Ganun. Tulo, lulong laki. Na may bagong birthday siyang anak. Sa to. Big boy na ko no. Nay bakla. Naamay na human siguro ng duha. Mag-eskwela. Human nag-eskwela ng duha, murag magtrabaho naman nagtrabaho naman siguro. Mga na sila. Nagtiyado na tot day na lang. Dagamang suporta nila mga anak. Din naman daan. Si Undoy, dako magsweldo, 50,000. Habay nag-undoy na to, kato kinamahuran. Naas peninsula ng trabaho. Nangahuman man. Basta makahuman kag eskwela. 4 years. Itong mga anak kaya man mga human. Di ko na maglagay po. Hmm? Ang mga mada, di ko naglagay. Oo. Di bintahan yun na makahuman. Di maka-apply og 4 years na maguroy kinahanglan namang 2 years. Aw uga na dito mahay mo obligado mo na silang mapakaon nato. Ang pagkamat dyan nilang kaon pa man ta. At tumantatanan pa dong. Ato tatanan pa dong, di na angay kaguan. Lagi. Samtang buhi pa, di maghinagtok, maghunahunag uguan. Samtang buhi pa ta, di ta maghinagtok, maghunahunag tag unsa itong himo. Init ka na dan, sibog na rin. Sibog na rin. Energy pa mo na. Nasiti na kapin.
Imo na po itong adjuhon. Dad. Imo na pong adjuhon. Imo na pong itungtong. Cuma daod dyan na. Amutin gagmay. Dami mo na gagmay. Murag mapay pag-uko. Ay banda na mga turok na. Nanahon na ba siya? Ganang bunga, nanahon. Gipalit man po dagdag ko. Nabuwag agkuan, nabuwag siya sa punuan. Ag-unod ba? Nabuwag sa punuan, mga ni turok. Na may dago na to. Gipalit lagi. Gipalit? Ne? Mani. Ah. Bila kong kilo.